Hi, mga unoy. Karong adlaw, manguha kog sili. Kay butang na ko sa sulukaan. Kaya aron inig iraw na mog manok, maghalang-halang ni naa na may sili nga suka na na sili daan. Na may silian karon nagsugbaay meron diri og kanang isda. Sana all. Bulad manggudla. Oh, napoy bulad, sinugba. Napoy ginamo, sinugba. Muna yung manguha kong sili daan. Kay, bay po na sa sinugbang mga isda. Butang-butangan o kanang tuyo, suka. Tangan po na mong sili. May manguha kong sili. Kay, arong na, kuan, nami silian karon nagsugbaay meron rin og kanang isda. Sana all. Bulad manggudla. Oh, napoy bulad, sinugba. Napoy ginamo, sinugba. Napoy. Kuan. Dari raman din sa inyong balay la. Oh, raman ari, dura mang sili. Manguha lang daan butang sulukaan kay mga latak ramang gud mga hulog. Dili nang panghuha, mga hulog man ang hinog na kayo. May nang panghuha na lang. Butang sa sulukaan. Ay ni ko dili na magkuha pa. Ano ang sulukaan sili. Para sa birthday nimo, abante na. Oh, Nanay sili. birthday. Nanay sili. Butang na daw suka. A few moments later. Kanay ang mga sili unoy na ay duha ni kapunuan. So dito ang isa punuan na ako dire. Nagkakaig bunga dahil hinog. Unog asa may mga sili na ay duha man ni kapunuan. So, ako dito dapit na ako dire. Nadto na tala. Wala na mahinog diha. Na Wala ka nagsinilas. dili na. Madaot yun na imong tiil. Ari nga po ari mga unoy. Oh, kanay sa patin sa kadaghan ng hinog. Nakadaghan ng hinog ana oy. Ano? A few inches later. Karon mga unoy, ako nang isurning akong sili din sa sulukaan. Ako may panulunay, gawa na kong kuha, di na ako manguhag balik. Daghan na ni. Pansulon na ako gani. Daghan lang kay kagkuan na nya walay suka. Nagaman na lang suka anak, kunan pa nagsuka. Karong na, kuan. Abot ni siya sa, kuan ba? Suka ng sili. A few moments later. Ay, mga unoy, basiga pa mo makaibalog kung sa ipanulon ng suka, aron humutin yung suka, butangan ninyo bluya, butangan ninyo og ahos, daghanon, kaya na yung sili, ayat ninyo butangan ng suka, ng tuba, kaya ron mahumot ang iyong suka. Kaning suka, mga unoy, gamit kayo ne. Kung gusto ka maghalang-halang, na nakay sili daan, din sa imong sulukaan, pwede nang gamiton. Ikuan ninyo, magsugbaw mong isda, ituslo-tuslo sa kuan suka. Ngayon kanina ang suka ani magamit kayo di sa kung sa imong kuanan ani. Tangan magkilaw, suka gamiton, maghalang-halang og manok. Kani gihapon minyong gamiton. Daghan kay kang gamiton ani. Wow! Na aron mo kay balo. Ay, mga unoy, hinauton ta, nakadun namin nakatunan sa akong vlog. Salamat sa inyong paglantaw. Bye!